ang atong mapadayunon nga pagsalig. Salmo Kapitulo 29, mga bersikulo 10 paingon sa 11. Si Jehovah nagalingkod ingon nga hari sa walay katapusan. Si Jehovah magahatag og kusog sa iyang katawhan. Ang atong trono sa grasya mao ang atong mapadayunon nga pagsalig. Adunay kusog alang kanato diha kang Kristo. Siya ang atong manlalaban at tubangan sa Amahan. Iyang gipadala ang iyang mga mensahero ngadto sa matagbahin sa iyang kamanduan aron ipahibalo ang iyang kabubuton ngadto sa iyang katawhan. Naglakaw siya sa taliwala sa iyang mga simbahan. Siya nagtinguha sa pagbalaan, pagbayaw ug paghimaya sa iyang mga sumusunod. Ang influensya ni atong tinuod nga mituo kaniya mahimong usa ka katamis sa kinabuhi diha sa kalibutan. Iyang gigunitan ang mga bituon sa iyang tuong kamot ug maoy iyang katuyuan nga ang iyang kahayag mudan-ag pinaagi niini ngadto sa kalibutan. Sa ingon ni ana siya nagtinguha sa pag-andam sa iyang katawhan alang sa hataas nga pag-alaga diha sa simbahan sa itaas. Gihatagan niya kita og dakong buluhaton. Buhaton nato kini uban ang tukma ug determinasyon. Atong ipakita sa atong kinabuhi kung unsa ang nahimo sa kamatuoran alang kanato. Kinsa nagalakaw sa taliwala sa 7 ka mga kandilirong bulawan. Kini nga kasulatan nagpakita sa relasyon ni Kristo sa mga simbahan. Naglakaw siya sa taliwala sa iyang mga simbahan sa tibuok gitas-on ug gilapdon sa yuta. Siya nagtan-aw kanila uban sa hilabihan nga kaikag sa pagtan-aw kung sila anaaba sa ingon nga kahimtang sa espirituhanon nga paagi nga sila makapauswag sa iyang gingharian. Si Kristo anaa sa matag asemblea sa simbahan. Siya nakaila sa tanan nga konektado sa iyang pag-alagad. Siya nakaila ni adtong kansang mga kasing-kasing iyang mapuno sa balaang lana aron ilang ikahatag kini ngadto sa uban. Kadtong matinud-anon nga nagdala sa buluhaton ni Kristo sa atong kalibutan nga nagarepresentar sa pulong ug mga buhat sa kinaiya sa Dios, nagtuman sa katuyuan sa Ginoo alang kanila sa iyang panan-aw bililhon kaayo. Si Kristo nalipay kanila sama sa usa ka tawo nga nalipay sa maayong pagkatiman nga tanaman ug sa kahumot sa mga bulak nga iyang gitanom. Walay kandiliro, walay simbahan nga nagdan-ag sa iyang kaugalingon. Gikan kang Kristo nagagikan ang tanang kahayag niini. Ang simbahan sa langit karon mao lamang ang katimbang sa simbahan sa yuta. Apan kini mas taas, mas dako, hingpit. Ang sama nga balaanong kahayag magpadayon hangtod sa walay katapusan nga mga katuigan. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang kordero mao ang kahayag niini. Walay simbahan nga makabaton og kahayag kung kini mapakya sa pagsabwag sa himaya nga iyang nadawat gikan sa trono sa Dios.